so mubasa daytag pinahilot guys. Ang rakita ni Ruda. Usa ka buotan nga bata si Ruda. Sa iyang adlaw nga natawhan, giregaluhan siya ni Lola Rira og duha ka rakita nga color kuna. Paborito kaayo kini niya. Adlaw nga sa gabi. Gitawag ni Ruda ang sa iya ni Mama Risa o Papa Rico kay manuroy sila sa plaza. Nalipay kaayo si Ruda. Kay makadula na siya sa iyang mga rakita ato sa plaza. Dali nga gikuha ni Ruda ang iyang duha ka rakita o gisulod sa iyang pagngaratan. Malipayon kaayo siya kay magkita na usab sila sa iyang suod nga higala nga si Rosa. Pagpadulong nila sa plaza, naagian nila si Lola Rita nga nangutlo og mga rosa sa iyang nataran. Dali nga ni amin si Ruda kang Lola Rita. Naagian og mga rosa sa iyang nataran. Dali nga ni amin si Ruda kang Lola Rita. Naagian usab nila ang punuan sa rambutan nga puno og sa bunga. Pag-abot nila sa plaza, niagi sila sa tindahan nil ani Rosa. Aduna sila'y mga nagkalain-laing mga tinda sama sa radyo, relo o grulit. Pagkataod-taod na nanghid si Roda sa iyang mama o papa nga magdula sila ni Rosa. Gikuha dayon niya ang iyang mga rakita o gipahulam ang usan ini kang Rosa. Nalipay kaayo si Rosa kay gipahulam siya ni Roda sa iyang rakita. Malipayon silang nagdula sa plaza. Malipayon usab nga nagtan-aw kanila ang mga ginikanan ni Ruda. Samtang nagdula siya, kalit nga nabuhian ni Rosa ang rakita o nahulog kini. Naigo ang gunitanan ni sa rakita sa dakong bato og naputol kini. Naguol pag-ayo og nihilak si Rosa kay naguba niya ang rakita. Naluoy kaniya si Ruda og giduol siya. Nangayo dayon og pasaylo si Rosa kang Ruda. Bisan pa man og naguba ni Rosa ang rakita, wala masuko si Ruda kaniya. Giingnan siya ni Ruda nga dili mabalaka kay ayuhon raman. Isa yang papa dali nga gikuha ni Ruda ang rakita, ang naguba nga rakita o gihatag niya kin isa yang Papa Rico aron ayuhon taod-taod na ayo na ang rakita ni Ruda. Bye bye, thank you for watching. I love you all.